Mangaon na sa ta ha. Di akong sudan karon kay talong. Talong. Talong nga gisugba. Nya okra nga akong gisugba. Nya buwad. Nya sawsawan. Yan, sawsawan. Nya akong kanon kay bahaw. Ngaon ta? Okay. Okay, magkaon-kaon na pud ta. Sudan sa bukid. May kayo. Kuwara man ang kanyang pipito na. Sa Kabanga day. Wala sa day. Butangan ta nagsaging yan. Man. Way ahot din day. Jadi sa kabo. Gina day. No? Nakitaw tao. Ganda day. Makaunta ninyo ay. Mga guys. Manta. Ako sudan kitaw. Mana sudan naman sa bukid. Okra. Buwad.
Hmm. Kalian ako tubig. Amat na. Data. Di pa oh. Balikan. Inyong. Yes. Kung ang ilis pa niya. Accountant pa. Kesapan? Sipitay. Digital wala pa. Medical. Ano ko? Katuya tuon. Ang wapan ng ito. Bukod isda agad. Pinya. Apa ya? Oh. Pwede yan na nurse. Siya pangalan niya. Niya. Amin niya. Napilido niya. Mangga. Mahal na.
Tekan apa? Tidak. Oh. Nung kanon. Hurot ang bahaw eh. Lami kang tao. Napagalo. Tao magisugba. Nga. Sausawan. Puting lami ah. Na, hurot lagi ang bahaw. Apa? Ah, Naalagay na ito. yung Sabi lang ah. Saging mga silingan oh. Kaon ta. Kumain ka bago na din ta. Hindi ko dai. Kita? Ay mangga. Hurot ang tulog ka taong eh. Na? Tao ka na kumana ka. Hmm. Ang okra umurot. Ug maalasan na. Karon na busog na ko, manako kaon. Nahurtan na akong bahaw. Og taong nga sinugba. Og okra na pa habilin og maalasan ni. Salamat. Salamat sa pagtan-aw. Bye-bye. Bye na.